Kamugid ang tinuod nga mga opisyalis nga walay hinungdan sa barangay. Oh, sige, tubag, naka-video ko. I-post din ako ni sa Facebook. Kanina rin Ay, kung ang baso po, tunga. Pasag din lang, guna kay shot Saan ka ang katagay? Domingo, man. Domingo mo karon kay ka pa relax yata. Kinsa may kawayo sa asawa karon? Ha? Kay ikaw, kay wari mo iyato sa simbahan. Ay, pasag dito kay mama na kay sonto. Ay, muhatod. Ikaw kayo mo kay asawa pag hilumda. Kayo may asawa? Oh, wa mo kay asawa diya ta ka. Nag-asawa, pre. Mas balay. Sige ra mo ginom-inom. Gawas ako, gawas ako. Ay, bumuntag. Ay! Kumusta? Tagwan. Kay may kay Siat, wala siat. ko, murag. Saan? Gamay Sa na ato. sa lingwat. Liko sa wat What? kay. Nagkwan lang may ba? Dollar bang election wat? Ay, Domingo. 2023. Ay. Oh. Dili Liko sa wat kay. Sa katagay sa Tagarunod kay Domingo biya. Perminti mo na. Okay. Patay na ka kaya ni kon. Oh, taywan. Ikaw sana kay ikaw pa man musulod. Ay kay imo pa man. Siat mo diyo. Ay, what? Gamay lang po kayo na pininwat. Naman ko iridadaladaan. Agay! Ay, pagkalami! Insakto na wat kay gamay na po Sada sa ka naman. Pulutan. Oh, siat, siat. Pasyat. Ipasiat. Ina sana kay imo man ang Pasyat sa sipas. salamat ni Maywad nga nga nagdala ka og tanduay kay gamay na po namon tanduay yo. What? Wala na may kapalit po. Salamat kayo nga, gyabot ko man. Ha? Oh, tagay. Oh. What? Okay. Ilang ha kay gini ako rin ning receive ba pag kuano na ba. Maurot. Kabulo Ay. niya karon nga pit nga basin nga pit yung kanang dahil mga rubing ba. Likorban what? Eleksyon. Salamat kayo. O may likurban ka nun wat kay o pa may layo pa may eleksyon. Ganban nun, ganban. Sana. Na? Pwede kailan ta mo lang ako gi. Ako sa inyo nga kalma lang tayo inom ba. As bagay, Domingo pa man. Domingo Bro, pasensya wala daw. Oh, Di Pasensya ayaw. kayo. inom ita. Oh. Eh, wala kita man no kina uban ato kakawat. Uy! Napunsa man na sila, diya? Nag-inom man ni sila din hanggang pakauwaw man nagiging nga tohana. Apang pagid sa balay. Daplin pagid sa karsada. Karon ng gabi. Domingo magikarnuan. Adi. Pasensya na. Tagay ta ni. Okay. Wala mo kayo relax na muwat nga. Domingo mangod. Nakita biya kani. Agay. Balandan. Unsa man naman? Pasin nyo, pistola na yung dalawan. Ha? Ay, pero Ano gaan kay kana atong mga gisak. Oy, gawad. Nasi Gurong kapitana. Basta na nagtagay. Kasi nga ba kayo din magtagay din eh? Ha? Langin pa na ba mo? Kap. Ana. Pangino. Domingo ya, mora mo Ayaw kalipay. ikuan ang atong mga Wan. pamilya kini. Bubutar ni sa tuwa puhon. Oh. Pakauwaw man lang na din. Mudagan ta tapos inana ang imong buhaton. Kasayo ba kayo karon? Kasayo ba kayo sa tanan magpainom? Mo kuha na sila sa tuwa. Mulaban ba yan na naunsa man ka? Ko kapibo ba kayo Ikaw inyong bitaw inom? kap. Ayaw pag yun kap. O isa ka bay pa mo set ka kap. Apa be? Oh. Padakot ka mo? Ay. Mga madlungon kayo mo sa barangay gyud oy. Ayaw, Ay, talaga ayaw, eh. wan. Ayaw, kap, kay... Lisa ba kayo, Domingo, besat amo karon niya tinga, kuhan, na mura Mga mong kalipay, di madlungon kami kayo sa trabaho. tanan. Sayo man ka sa Ya, kapatid. imo ba may mga Sara man tao? kap kag Sara man ni Domingo. Hello. Hello, chef. Wala. Oy, chef. Ano isa ko diri, be? Kadali, be? Ginata mga 20 minutes or 20 seconds makahinom. Padakot ko niya akong mga... Ay. Ano sa pa rin sila din nga sayo pa kayo nang giinom naman? Ari ipare na ng pulis kay istorya na ka. Imo ba may mga tao, kap? Padulong na mo? Sige. Dali kayo. Kawa na niyo. Kani mga tawanak. Ikaw magpipuna. Ayaw pag yun anak. Kapag sa mong ka nga. Ano ba magpunagot? Tanawa na karon no. Grabe, bes, kapitana sa'yo kay ngawa ng kwan, be. Mga napatakot lang nga mga anak. Iso kita ni ba? Nara mo. Napas kita na daw mga pulis? Wantap. Ay istorya kan sa Suryahon. Kainin naman na itong ulo ni mo. Ayaw pag na kay kana sila po. Ato na silang giikuan ko para makabutar ko na sa. Lagi. Dili po nung ka mag-una-una. Disod ba sila biyan ang una diyan naglabay man ko. Huwag na ako madala, ilim nun ba, pulutan na akong nadala. Si gali, basura. Swagit ka ni karon. Saan mo na ito, ani? Wa pa yata nga may
Wala problema. Asam to tong tandoy bay. Ay, problema. Na ako'y gisibing. Baka mo na. Nara. Oy! Salamat kay bay. Tubig lang, tubig. Okay, ang tubig ba, ang tubig. Wala na, Dali, tubig bay. Ay, wala ko. Tubig. Ay, nagbuwang. Gamay lang, gamay. Ako yung una. Aman tong pulutan, Brad. Naro. Sama ni imo na. Pulutan naman mo nga. Sama ni wala pa'y kaon. Sili mo na kaon, Brad. Sabak mo. Pulutan mo na. High blood naman mo. Taga isa ko be. Gamay lang. Nawala naman eh. Kana, gamay lang kayo kana. Itaga na. Gamay lang. Ayaw! Ayaw! Kap! Naya ko'y ginala, Kap. Gamay raman. Para sa iyo. Kuy, ginoo ko si. Na ako'y reserva. Nagbit-bit ka pa yun. Oo. Ano ba? Kuan ba? Kay Ano ka? istorya ta sakto. Gamay lang. Kay, naghuot akong dugan ninyo ginanaw eh. Gamay lang. Kung sa man mga. Inom na, Kap. Gamay lang kayo, butang eh. Aw. O, kana. Oy, Nakabidyo Nani, di ka di ko, apul ka? nakabidyo ko. Kapitana o kagawad. nga mo dai. Kamugid at tinuod nga mga opisyalis nga wala hinungdan sa barangay. Oh, Sige, tubag, nakabidyo ko. Uy, nabuang ka ba? I-post din ako ni sa Facebook. namadlong. Mutagay ka. Nagsakit ako dughan, kaya namadlong ko ani nila. Ay na kagawad. Wala para ba mo kapitana nag-uban gid mo mag-asawa ha. Wa para ba mo sakto nga project sa barangay. Sige, sukol kaya Ay. naka-video ko i-post. Kit. Are. Pakasabot naman gyapon ko pero ilad-ilad man kay daghan man tubig gusto ka tong pure. Kare. Wes mo rin karahara. Ang hatag mga kagagawad pero marama man ang imong style ha. Mo inom gidi ay. Masuko ka naka-video ra ba ko kapitana? Uy, Maglain ang una-una karon ako gyud i-post diretso. mauni. Dapat munikod kang ekyer. Sibugi ka may Oh, imo ni Kap. Oh. Sus Ginoo ko, pa mo tagay mo din gyapon. Ako sila. Ay. Apas, kasi pwede ba makaapas? Hoy! Naunsa naman ka? Ay, kaso mo kapitana, kay tungkol ano yung kabutan sa kuha, mag-8-0 ta, 8-0. Oh, may pa. Usa man ang 8-0? 8-0. Sige. Tanan, inyong linya kapitana, inyo tanan. Walo kagawad, muna akong pabutaran sa akong mga sakop. Ala, uy. Sige, Kit. Tagay pa. Sige. Yeah, Tahurot alaga. na. Ihurot na ni Bulkit. Kay Aron nga. Suman tagay ba? 0-0 gini. Isa pa. Kada na lang nung ni kapit, kawad Kawad din. na. Ano lang ah. Na inyo. Hindi, gusto tinuod lang yun. Palangga, kita mo. Tungkol ani, pag one vote ko para sa inyo. Lah. Good ka. Para sure yan! Why? This. Kap. Okay ra, Kap? Ay, maginuktok ka ni kap. Ay, paginuktok ka kabalo, bigay ka po sa kwarta, pero sa barangay inyong ipanginom dire. Nauna gila. Kung mahubog ang among silingan, mangita nagubot, way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan, ganahan o pamikilabi na kung dili suklan. Isip kung mahubog ang among silingan, mangita nag-away, murag di madudlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang, di mo tagampisag sige ragkakulatahan. Ang uban usog magmaoy wala pa'y gikaamot, usog pa mamulutan lami pilpilo ng kamot. Nakasyat lang og gamay nagsugod na pud og mugot, digawas ng kaisog sa among trupa nga dunot. Sugod na og hisgot sa iyang kaagi sa una, sinong bagay niluba ay perti daw niyang isuga. Gitabangan tunog daghan bisag siya ra isa, nidagan daw ang napulo pero siya naguna. Maunay sakit sa mga isog lang kung mahubog, butan lang kung di ka inom labi na kung natulog. Ayaw pang damay sa way pulos ni mong kinabuhi, pagbigti ditos kahoy hatagan taka og pise. Isog kung mahubog ang among silingan, mangita nagubot way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan, ganahan o pamikilabi na kung dili suklan. Isog kung mahubog ang among silingan, mangita nag-away murag di madudlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang, di mo tagang bisag sige ragkakulatahan. Isog kung mahubog ang among silingan, mangita nagubot way gikadlukan. Paminaw niya siya nag
mahusgan ganahan mo pamikilabi na kung dili suklan. Isip kong mahubog ang among silingan, mangitan nag-away murag di matutlan.